Unya ra ba basta mo sulti ra batas tinuod ani nga mohatag tag concern sa tinuod natong gipangga ang gobernador ingnon ra ba dayon tag sipsip. Ay, agay. Mo dipinsa hitang gobernador kagas ingnon itong sipsip. Unya silang dipinsan pud mo, di ba? Pareha ra man ta din eh. Ang ato lang kaning ato pagdipinsa tinud-anay. Pangga makayon si gobernador kagas. Dipinsan pud mo, dipinsa pud ko. Yang ano ako mo dipinsa ino magsipsip. Nabuang na. Ayaw ka mo dipinsa, pasalamat yan ita. Kay pareha ra tag gibarugan, pareha tag kanang gialagaran, pareha tag gisaligan. Dipinsa sa ang gobernador kagas, ay salamat daghan nami. Di ba? Kay nagkinahanglan tag mudipinsa sa kamatuura, kay daghan kay mga bakakon, daghan kay sa pangatake. Sumalipay tana nga daghan ang mudipinsa. Pero pag kita'y mudipinsa, ingnon dayon tag sipsip. Ay, agay. Kini pagpatinaw na sabni sa to ang mga isyu, mga pagpandaot sa atong provincial government of Davao del Sur. Kanabitong kunuhay, iagi nila ang ilahang pagpandaot sa radyo, pagpandaot sa social media, iagi nila sa laing tao. Pero ang ilahag yung punto, wala nila giuntop. Ang ilahang giigo o ang ilahang motibo o direksyon sa ilahang mga gipangkyaw-kyaw, buot nilang dautan si Governor Dodo Cagas. Dili naman na bag-o kang Governor Cagas, di naman na bag-o sa mga taga Davao del Sur nga doon nagyoy mga tao nga mopagar-par gyud aron lamang birahon paubos ang gobernador. Kay doon naman gud sila kanang daghang klase ba, daghang mga rason kung anong gusto nila ng himuon. Usa sa mga rason, I don't know sa uban kung napod ba sila nakita nga mga rason, nganong paborito kay nilang bigwasan, paborito kay nilang atakihon, paborito kay nilang dautan o bugal-bugalan si Gobernador Dodo Cagas. Inoon, pipila lang man ni sila. Pero nga na sila sa radyo, nagyod po'y makadungog. So nata din para ato po di silang supalpalon. So may termino, supalungon. Gamiton po na itong radyo, kaya na po sila yung radyo. Totoo manggutaan na, pag di manggudato na mabadlong ng mga bot-bot, basi unyag mahimong tinuod para sa uban. Basi unyag butuon na hinuon ang atong katawhan kung dili nato tubagon. Kung dili nato tagaag katinawan. Usa sa mga nakita nato din mga bay, gusto nila panaugon si Governor Cagas pinaagi sa pagpandaot aron ang mga tao di na motuo kaniya. O posibleng ipuli nila ang Bautista. Gahapon ato nang gisgutan, nganong si Bautista man? Yung bitaw si Governor sa Occidental Claudio Bautista, kabasin daw, balikan daw niya si Gubdere. Unya si problema. Usa nang hadlok, usa man na. Unya lipay kay mga announcer sa Pikas, kana Gob, kana. Malamang malipay gitong mga tunto, kay sila ra may nakapahimulos, di man ang Davao del Sur. Dili ang katawhan o ang Davao del Sur mismo ang nakapahimulos katurang mga sip-sip ni Bautista. Labi na sa mga media, sus. Buhong kay ng mga buang. Ay, agay. Diha lang daan ang katawhan sa Davao del Sur, di na mosugot. Sa paglingkod ni Bautista din sa Davao del Sur, usay unang gihimo, gitanggal ang atong mga arko. Maot bagod ng natay welcome arch. Kanang atong massive kay nga welcome arch karon. Kisa may isang inisyatibo na Governor Dodo Cagas gihapon. Kanang atong mga welcome arches, pila na kabuok upat. Ako pangutana sa mga taga Davao del Sur, kisa kita na sa mga nakakitaan ng atong welcome arch, kaduhang pangutana, maot ba na? Sa may mayo, na wala. Nga mo welcome sa atong mga kaigsuunan, inig-enter nila sa probinsya, magpasalamat, inig-exit nila. Maunay, murag, dili siya boundary marker, pero welcome arch siya. Pero sa ilang time, ilahang gipang tanggal. So kana palang daan ang mga tao
di naganahan nila. Pero ipugos aning pipila ka mga announcer sa radyo. Ikampanya nila gamit ang kahanginan, gamit ang mga makabagong teknolohiya sa social media, daoton si Gobernador Cagas para isingit nila ang Bautista o uban pa nga mga apelido. Piñas, isingit nila. Maumanay ilahang estratehiya. Kaya nga naman, inay mohimo sila og kanang mga maayong buhaton sama sa gihimo sa mga Cagas. Ingani ha para atong magkuan ba mabansay na to ba. Nganong si Gobernador Cagas ang gipili sa katawhan? Pag mayong Cagas unsa man, project oriented, daghag scholar, na ay medical mission, grabig mga infrastruktura. Maunay gipili sa tao tungod ana. I help plus. Klaro kayo. I infrastructure, mga kalsada, mga gym, mga barangay hall, mga tulay. Muna H, health. Gibubuan o gipunduan ang ospital og sakto nga budget, sakto nga mga doktor, mga tambal og ang medical mission. Tanang barangay lukop sa Davao del Sur, 232 barangays, medical mission. Ang E sa I help, humanata sa I ug sa H, E, education, dili ikalilong, scholarship, pwede dagana. L, livelihood program, dili ikalilong, wa palay COVID, puno na punang kapitulyo. Office of the Governor during kining personal appearance sa mga beneficiary sa mga asosasyon. Mauna sa L, P, peace and order. Dili ikalilong, wala kay tay gubot dinhi sa atong probinsya sa Davao del Sur. Where in fact, si Governor Dodo Cagas ang chairman sa Peace and Order Council. Kada meeting ana nila, patawag ang tanang mga chief sa mga kapulisan, mga dako-dako sa tanang mga munisipyo sa syudad, o ang ato ang provincial director sa Davao del Sur para isgutan ang pagpadayon sa Kaapsay ug Kalinaw. Daghan pa no, industrialization, wala ta nagkubid-kubid lagi, tuloy-tuloy gidon tata, pero saon taman o di man lang kakita mo yung nag-lockdown, tibuok kalibutan. Now, so kung kana ang gipili sa mga tao tungod sa mga programa o proyekto ni Governor Dodo Cagas, nganong dili man na nila mahimo? Ngano man? Kay kung ila man gud nang himuon, tanan, I help plus yung makita sa katawhan, unsa na lay mabilin para sa ila? Di ba? Kay kung di ka mangwarta, kay kung di ka mangurakot sa gobyerno, mahimo gyud mo ng I help plus. Kanang dili lang kutob sa istorya, kanang nakita gyud dayag sa publiko. Di nila mahimo. So para maka-insert sila, kay di man gyud nila malapuan, di nila malapawan ba, o di nila mapantayan, o sa Tagalog pa, ang ilan na lang gihimo, daoton si Gobernador Dodo Cagas. Di gyud na sila makikumpit kung unsay nahimo ni Gobernador Dodo Cagas. Di gyud sila kagukod ana. Di sila kagukod, bisag katupong na lang. So ang ilang gihimo, gubon, daoton, taman, ang pamilya, ang apelido, ang pagkatao ni Gobernador Dodo Cagas. Kaluoy pud gubno. O niya ra ba, basta mo sulti ra batas tinuod ani nga mohatag-tag concern sa tinuod natong gipangga ang gobernador, ingnon ra ba dayon tag sipsip? Agay! Mo depensa hitang Gobernador Cagas, ingnon itong sipsip. O ya silang dipinsan pud mo, di ba? Pareha ra man ta din eh. Ang ato lang kaning ato pagdipinsa tinud-anay. Pangga makaayos si Gobernador Cagas. Dipinsan pud mo, dipinsa pud ko. Yang ano ako mo dipinsa ino magsipsip. Nabuang na. Ayaw ka mo dipinsa, pasalamat yan ita. Kay pareha ra ta gibarugan
Parihatag ka ng gialagaran, parihatag gisaligan. Dipinsa sa ang Gobernador Kagas, ay salamat, daghan nami. Di ba? Kaya nagkinahanglan tag mudipinsa sa kamatuura, kaya daghan kay mga bakakon, daghan kay sa pangatake. Sumalipay tana nga daghan ang mudipinsa. Pero pag kita'y mudipinsa, ingnon na yung tag sip-sip. Ay, agay, agay, agay. Hapit na ko mapuno. Basta nagtuo sila nga kaning mga bag-o pa sa radyo, way katungod musultis tinuod. Dili man na padugayay, di man na purkit dugay ka, di man na purkit nangaraan ka, di man purkit ikaw mo'y unang naglingkod at ubangan sa mikropono, ikaw na'y tinuod. Posible nga tinuod ka, pero di nagpasabot nga ang nagsunod nimo di na tinuod. Di ba? Timan mas daghan ang karaan nga dagko nagulo. Ay, agay, agay, agay. Diyos mio.